Sus, naloko taon akong isuon. Daghang nga inutang ra pud iya magpadala. Burat. Di na ni madayal ni mga nambira. Di na ni madayal. Smart. Balik sa tagline. Wala na. Out kabiris na sila. Jadi mana makakubra sa gulaan na aid eh. Ikubra na no, mana? Nakubra na. O asa matris man ug asa dapit niya nakubra. Ano ba tama sa cellphone tatak? Taara na harus ta kubra. Tayaw gangan. Tayaw gangan din. Padala. Nangulam si ugangan. Dili na makontak ang duha ka number. Naa pa kay ihulog ani nila ugma? Tapa. Kay magpatabang ta? Maapa og magpadala ka nako, mao to mo ihulog. Aha kano, unsay ingon nimo nako? Ngano magpadala ko kay ipamalit imong Pampers alcohol kay kuan mo diha panic buying. Kulbaan pa ta nimo unya imo ready ipanghatag sa mga taong halang og kaluluwa. Mao po na to tumagir na to ra pa kuan ko. Dili mamutbot. Kay ako ganiya bisag bisik iko ning kamot ko adtos mga bangko sa kuan itim. Mo gani ko ay ko nung galo yung client dito ko pamate. Mo na maayo nang ingon ka. Kay og wala goodbye tanan natong ginagawan. Patuloy pa na sila no kun nito gatong panalo kuan. Matris up ni sa kuan kung atong ipakuan ng tibok Palawan pero dugay pa kayo. Maayo ni kung gusto nila meet up na lang. Asa sila dapit? Kabaw kag asa sila dapit ron? Wala dili ko nito di meet up. Oh, mao na dili pwede meet up kay mga scammer na mga buang. Mga scammer daghan ginala grupo-grupo ipasa nila silang kauban kunyari mao toy presidente, mao sekretary, mao treasurer. Mao na pasapasa na naloko na ko na sa una. Naloko na ko pero load ra. Pag ingon na 7,000. Ni ingon ako sa akong mga kaila. Ingon sila scam na. Ano mga magkwarta kung kadaog ka. Wala to nila imong daog aya ang kamuhatag nila. Di kay sila mga kwarta. Kasabaan ko mainti Virgie anak. Kay nakaload ko anak 900 nakautang ko niya. Nakautang ko sa halin. Wa man ko siya atong time niya. Siyempre, kwarta na gud no. Dako kay kwarta no. Oh, unya dito ko nakamata pag ingon nga magpada ako kwarta si Timil na di ko eh. Magkuha lang si Timil. Mo to, nakamata gyud ko atong pag ingon nga kwarta ni pangayoon. Lord, okay ra to. Among gyud ka.
Asos, Ginoo ko nimo wagi mo kapangutan na diyan nagsarili ra mog inyo. Mo ko sige sa lang ko. O maay presiso nga dili ipasaba kay ug isaba ninyo ingnon man mo sa inyong gisabaan nga scam na. Okay. Kadaghan ang po sa Facebook ingana siya ro mo kita. Nga scam na ingana mga number nga nakadaog. Gipa-block naman ang mga number nga ingana nakadaog. I-report na kay i-block sa kuan, i-block kung unsang SIM card sila ipang-block na. Mag-ilis na po na silang number. Muna ilang kuan mga racket karon. Dugay na sila, wa pa na sila mangloko sila, may kay mambula mga kagwang. Di lagi na matris kadaghang Palawan sa tibuok kalibutan. Lagi na matris. Matris na ako kung magtutang na pitulpo. Daghan lagi na sila mga pambulang, mga pulong lagi kay para lang sa kwarta. Ay, gyug totoo. Wag ka kay bao asa sila dapit karong impierno ha? Oh. Ay kay may surya for the sake of the money. Nasaan ko na. Malaman na. Wag ka kabaog asa sila dapit. Wa yung ganang utana pag mang interview nila diretso kag hulog. Oh, dapat utana ka nga mag-check sa unta ka kung naabay pa promo ang San Miguel ron. Muna ibutang niyo sa una-una. Nagpa-promo bang San Miguel ron? Ang hatag magpa-premyo. Ang nagpa-premyo karon si Manny Pacquiao ra. Wala na mga kumpanya. Ihinay mga kumpanya ron tungod sa virus. Dili na matris up. Dako kay tagasto ay pa matris up. Anak pa na, mga sapa pag maya na kung ilaki nga. Kung iskam daw siya daw kuno, dapat siya. Kung ligis kumpanya, daw siya na mga iskam. Oh. Wani mo pangayo ID San Miguel. Send sa imong messenger. Kung sa San Miguel wagi sila. Wala mo sila messenger daw. Pangayuan ta nimong mga valid ID kay muna pwede na to na magukod. Oh, mo na. Basta kay diretso lang mo kuan ka ng desisyon. Wagay mo ko na una. Sige be, kung dili na scam, tagaay daw tag valid ID nimo, sindi ra ko. Kung mao ba gina imong valid ID, ana, mao to. Kadaghang Palawan branches tibok Pilipinas, asa man nato na matrisap. Nyag miingon sila nga naa sila ng lugar pero wa da ito. Di man na may bawaan. Asar tay cobra ba? Di naman na matris good. Tatak mo asin ko ngod. Oh, tanawa usa pa ka bulan. Sus, lo nila. Tanawa ang kuan. Pangutana og ma ang Palawan nga imong gihulugan. Pangutana lang sulay kung matris ba kay na-scam ka ina. Nagpadala ka kay nakadaog San Miguel. I-search karon. Pag-search karon sa Google kung San Miguel Company kung naa ba sila kuan kanang promo ngayon ana. Di naman nabot ang Palawan ang. Wala, hindi ko kasi sa mga kaya. Abi nagibot ang Palawan na mag-ingat sa mga scammer. Ingay ako natingnan ko para tayo pagdili ni. Mo na nay pagsulay dakong pagsulay nimo yung kinabuhi karon. Sus, Ginoo ko. Naloko ta na ni mga scam nakadaog. Mao to padalag load. Umagload mga ina po kwarta. Mga minatay mga tawhana mo. Sus, Ginoo ang para intawang pamuhunan na biktima.
Muna sa ginagmay negosyo, mapay hinay pa kay negosyo karon, fishball, quick tempura. Nga snack, scam pag yun sa mga panuway. Ahak ang gid mo ha. Biktima gid akong isoon taon ginawa ko. Wa gid intaon ang utanag unsa ba ni, tinuod ba ni te? Be, sus nakapadala gyud niya ang mga resibo sa Palawan. Gipadala niya kang kinsa ni David Jan Mamada. Kinsa man kang panuwaya ka. Nangayo kag 1,000. Pila ni 378. Gipadalaan ikaduha kini labaw na ning panuway ni dako kay na scam. Si Rudy Valdez. Rudy Valdez. Ha? Kinsa ka mang panuwaya ka. Daghan kitag problema ron sa kagaw ni apil-apil pa mga scammer mga dagko. Kinsa niya si Rudy T. Valdez. Kinsa may nakailaan ning panuwaya ni. Naluko kita na kung manghod, wa kita nung utana. Oh? Iyahang number. Si Richard Hagidorn 0948 737 7877. Panuway kang dako. Oh. Kabaw kag unsa to imong nang scam? Ni-scam nimo, pamuhunan to do. Namutbot pa ako manghod gidi ha. Tawag na ko, ratol po ko. Kay panic buying na kuno sila. Dito tungod aning virus. Huwam na ko diri kwarta. Adto po ko sa bangko, offline tanang barko. Bangko. Lamat sa Ginoo nga na offline tanan. Kay uwa apil biktima akong ginaguan. Nga panuway mong dagko. Kinsa pa ning usa? Sus, maayo kay mambula mga panuway. Oh? San Miguel Company 0907 793 9772. Mo iyang number. Nakuha na gid nilang panuway, nakuha na gid nilang ipadala 7,525. Ang usa 1,350. 378. Kani si David. Siya ni, panuwaya ni. Oh? Singan? Grabe kay mambula do. David Jan T. Mamada. David T. Jan Mamada. Kinsa ka mang panuwaya ka may kay matulon ba nimo na inyong pang-scam sa mga kaigsuonan sa kalibutan? Rudy Valdez ha? Rudy Valdez. Dako kay kag-scam do. 7,525. Kamo, pagtarong mo sa inyong kinabuhi, oy. Daghan na gaytag mga katalagman sa kalibutan. Apilan pa ninyo mga panuway mong dagko. Oh, sus, Ginoo, grabe mambula do. Richard Hagidorn. Ang iyahang pangan. Pero, iyahang full name, Rudy T. Valdez. Daghan kay mong mga ngalan rin, mga sekretary kunuhay. Mga panuway mo, nang gigil ko ninyo ha. Nung oras na oh. Biin na karon diri. Alas 11 na. Gigil ko ninyo ha. Bantil mo. Ambot lang Ginoo, tabangi kami. Sa ilua. Sos, Ginoo ko. Sa ilua yung taon. Mga hinulam pa ang ubang kwarta. Aron lang ihog sa inyong mga panuwaya mo. Ha? Sos, naglagot ko. Lagot ko, gawas kita ng mga panuway ba? Na. Sus, no, ko, agita mo konsensya. Wag mo konsensya, kay halang kay mo mga bitok, mga tinai. Has, silang paita, kinabuhi ah. Ang taong Ginoo pa sa ilua kami, panalipdi. Sige, inyo na na. Inyo na na, ha? Pag-enjoy mo sa inyong na-scam. Tarantado kayo.